Good morning, guys. Good morning, everyone. Ako dire guys, what guys? Good morning, good morning. Mayong pagpamahaw. Manay kuan guys, Governor Celestino Gallares Memorial Medical Center na. Sa una kay ginganlan man na siya og Governor Celestino Gallares Memorial Hospital. Karon medical center na guys. Hello guys. Good morning. 1,000 people in the house. Kuna pod ni si Anita Pirotso vlog. Ubot ang book guys kay sakay kong motor. Hello, good morning. Hello, good morning, twin. Ate Oyang. Love you. Good morning. Sayo ko nangatang kay hatod daho. Sayo pod. Salamat sa pagbisita. Saliat ko kanang live. Uy, wala lagi. Hi, Ate Uyang. Kumusta? Big love shout out. Just yun ni Abranay Vlog. Where are you now? Ano man mo balik siya? Just yun ni, oy. Undang na tingal ito. Ayan ni sa kuan, Tagbilaran City. Tungod aning Governor Celestino Memorial Hospital. Way sa pa yan. Unsa na maron tig panihapon nas Indoha baron og baron. Ano man dire? 6:28 dire. Uyang. Salamat sa pagtambay. Shout out. Buholana in Norway, buholana ako. Asa naman ron? Thank you. Ano naman yung akong di amis live ni Ate Rhymes. Ay! Hala, ganiha kay kuling ko og nag-live ba si kanang bula na in Norway. Wa man. Atin nang ta ko. Ko kahibaw nag-live po si Ate Rhymes di ay. Ay, may galab shout ni Ate Rhymes nga nag-live. Enjoy! Maayo kay naka-attend mo din ha. Sayuhan ni mo biyahe ka live. Ate Rhymes, saya nga oy. Ko kahibaw.
Ati Oyang, kuwang na lang ako ang kuan. Kuang what's our kuan na to? 3,792 pa. Saan naman to? Big love shout out. Isa na ya. Isa na atin. Good morning. Isa man yung isa di man na makita. Adira. Para ho suwa sila kapantay ka live ka. May gani nakabantay ka. Ti Uyang. Ni atin si Shoni ron. Ka Ati Rhymes. Ati-ati po ko mas maguwang pamanday ko. Sundog na lang ko. One million people in the house. Gimingawan ko are kay wada si Jasyone. Wala ning duty. Uli man to kay pistas ilahan sa. Ano man yung balik. Murag nakadungog ko nga ning atin kanang to si Jasyone. Na day kuan nakataod na day siguro si Jag kanang wifi. Murag nakadungog ko niya ating akuan. Ipasa na siya og resignation. Good morning sa tanan diha sa OFWs. Asa nang inyo Ate Oyang? Amerika? Dubai? Thank you sa patambay. Magwang paganit ko nimo di ay Ate Oyang oh. Bata pa kakaayo. Nganong twin man ka Ate Oyang na kay kaluha? Mao ba ara asa man siya paingon di ako. Hong Kong oh. Hong Kong dito. Good morning, maayong buntag sa Hong Kong, mga kababayan ko. Guwapa, guwapo. Indutan ang kadto tag Hong Kong no. Unsa karos Jasyone ay? Taman ra man kuno just January 31. Mao ni kanang itsura sa Tagbilaran kung sayo pa linaw kaayo. Unsa daghan ning kuan? Kanang traffic na ni ani unsa mga alas 7. One million people in the house. Ora ko ligo ate. Kay magatod na musayo pod. Kadali lang po ko. Ang main to as Ate Rhymes ako alagad.
mo ba? Thank you so much. Di lagi ko kakita ninyo. Kung ano dahil siguro. Mga chatra yung makita mag-live dahil. Ba't ko kasuhito aning live unsaon ni na apa kay gini ko kahibaw unsaon butang og kuan. Sa pagbutang og kanang sinanda ng mablo bitaw. Wa man ko direct akong mentor si Jasyuni. Sadya mo nag-aghat, paaghat na ho nga paapilon ko aning ingani. Aron ko nung makatabang niya. Saan naman na pagpangutana nga di naman ko makakita ni Jagdi sa mubalik. Jasyunin taon balik. Usahay kay ato ko higda ilahang sakanan ni guwapa hos. Dili manggod. Guwapa way lambos. Pero kung maligo Cortez ay. Wa pa, huwang pagkukuan. 200 akuan pa man tong aho ang watch hour kay 3,792 pa. Panagsara po ko makalood. Laging way kwarta. So gani kay nakaload ko karon ug ahat. Tilok na lang magaho ang allowance. Wala pa in taon ma-monetize. Dugan ra ba taning ang bay? Pa man napuno. O pa nahuman ang bay og panday kay tigi-tigi ag kwarta nagsara magload. Kay saong gasto pa man kog sudan. Gite, napayhong mga anak. Ako ra man gud isa, wadya mo koy bana. Kay namatay na gahong bana. Ang sweldo kay gamay ra kaayo, pila ra ba nang 387 pesos a day. No work, no pay. Imo premiere dito ako. Thank you kato. Na kanay mag-premiere ko malimot ko. Magutong oras ha. Nakalimot ko. Ako ka-attend. Salamat kato. Sorry ka jawa ko dug ko maka kanang entertain mo. Example imo i-press ang ngalan. Ang ngalan dadakit sa ngalan na ay mabasa daghan. Add moderator. Kani karon, pwede ba ni add moderator karon nga nag-live ko? Asa man natuklok ka? Salamat ka Jo sa pagtudlo. Gigot to minong kasi mo ahong premiere. Wa ko kakuan, bajang og pamahaw. Kay wa man kuning tambong. Balik na lang inigpas ko. Si Uyang. Migalab shout out.
Si Jasyone nakasweldo na tingali ron. Hello. Please nang ako ngala. Ah. UDI. Thank you. Bisa. Kaning kang kantin. Hala, thank you sa pagtudlo. Wala yung kita ngalayan. Pwede ka ayo. Ano ka nga di mo ko kakita sa mga ning view na ko ron. Asa man na tan-awon. Merry Christmas daan ninyo. Dimintag makangan ha pamigdali-dali siyon ni kay manaygon mi diha. Wow, nana. Kami ang twin tambayan. Ika kay tuaman gibilin. Ang mga sundalo sa live ni Ate Rhymes. Maayo. Mga sundalo ra ibala na to. Thank you. Miguel love shout out. Ipay to ko karon kay ning tambay mo. Dako na mugtabang nako karon. Kami ang maadto kay Nightwing. Oh. Kani Dani oh. Ani mi Dani magwatan. Ano na Loto. Loto outlet. One million people in the house. Ayan, may jacket na ako. Very good. Pagka-bright. Right. Salamat sa pagtudlo. Ati Uyang TV Vlog. Wapaw, raban ni siya. Wow, nice imo press. Press to dili. Atlo kay. Oh, nice imo press to dili. Oh. Agoy, ang asa naman siya. Uy, dungag patalit to. Okay. Dungag patalit to. Ilay-ilay na ko. Ay, no. Ate, pwede ba na mag-live ng mag-foam disco? Na may mga sounds? Kuan? Murag gikapuyan na siguro trabaho. Kaya maorag kuno gihapon maglisod siya. Pawaon po siya siyang bana kay para mabuntis kuno siya. Kay dugay naman tong nanganak siya ha. Namatay. Para magkaanak. Kaya nahuman naman siya kuan patudles. Pwede kayo na hus. Ay hara mute before applying test. Halak ka gipang mute na nako akong mga kuan.
Ang mga videos ba gipang-mute na ako ka mga copyright. Ingon man si Just Yuni nga kinanglan ko no wa pa ma-monetize. Pangtangtangon na kuno tong copyright. Kay di ko no ma-monetize kung may copyright claim. Oh. Pohon ato ko na siya manarbaho sa hagna kay kuan na may alturas itukod dito sa hagna. So, dugay-dugay pa igo pa putele basig maka anak pa na siya. Oh, gusto maputo muhawa basta magsweldo na kuno siya, muhawa na kuno. One week. Agoy nawa man si Twen. Tuog na siguro Twen balik. Bagay. Pwede raman po imo na ipang mute aron dili na dag. Oh, 3,972. Di de. 3,000 na baylo. 3,792. What's our Hello. Hi Mama Julie and family. Good morning. Merry Christmas to in advance. Kita deh kan live ko. Kumusta mo diha? Kalaag na lagi ko pohon ya. Balik. Mingala shout out. Oyang TV vlog. Mama Julie and family. Twin TV Oyang. Ato? Oyang TV vlog. Si Twin. Twin, asa naman ka? Twin. Ang si Twin nawala. Ano to? Mama Julie and family. Mama Julie, ba yung pagpamahaw? Ibaw ko, namahaw na mo ron. Kaya mula ka, napadya tong imuhang palalap. Nako dari Mama Julie sa kuan dapit sa ibabaw sa DYRD station. Tutot late. Arang nakuan na dari akuan. Jol lang Governor Hospital ba? Celestino Governor Memorial Medical Center naman eh. Pero na day dakong hospital po diya sa Cortez. Gihimo hapit na mahuman. Medical center na re kay dakto nakadto. Mega love shout out. 1 million people in the house.
2 million people in the house. Good morning. Himuon yung 3 million kay tulon naman mo.